Naila ang lungsod sa Jimenez sa Misamis Occidental nga usa sa mga karaan nga lungsod sa probinsya ug sa Northern Mindanao. Abunda sa cultural heritage sama sa iladong landmark nga simbahan, mga ancestral houses nga orihinal gihapon ang istruktura ug ang mga cultural icons. Tribong Subanin ang unang nanimuyo sa Misamis Occidental. Usa sa mga gipasigarbo sa lungsod sa Jimenez dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental kining karaan nga St. John the Baptist Church nga ana-ana sa 161 katuig sukad na tukod. Gideklara sab kining National Cultural Treasure niadtong tuig 2001. Natukod ang St. John the Baptist Church o ang Iglesia Parokyal de San Juan Bautista niadtong tuig 1860s sa panahon sa mga Espanyol nga usa sa pinakakaraan nga simbahan sa Mindanao. Duna kini gitason nga 150 feet, gilapdon nga 40 feet ug gihabugon nga 50 feet. Ang architectural design niini mo'y kasagaran sa karaang mga simbahan sa Espanyol nga dunay patio kon terrace. Gama sa gipangdugmok nga mga corals ang wall kung bungbong sa simbahan, samtang gama sa lig-on nga klase sa kahoy ang mga haligi, mga bangko ug hagdanan nga pasaka kanaog sa ikaduhang andana sa simbahan. Makita sab ang karaang mga obra sa usa ka pintor nga gikan sa Bilbao, Spain nga gihimong murals sa mga bungbong ug haligi, mga oil painting sa canvas nga anaa sa kisame ug dome sa simbahan, karaan nga butanganan og holy water, koro kon choir's place ug ang retablong Mayor de Plata kon main altar nga dunay silver plate ornamentation ug ang milagrosong imahe sa Santa Maria Magdalena nga giingong mihilak tungod sa midagayday nga mga luha sa mga mata. Makita sab ang metal pipe organ sa iladong Roques Hermanos Constructores gikan sa Zaragoza, Spain nga niabot sa Jimenez niadtong tuig 1874 nga ginapatugtog sa mga espesyal nga misa. Sa susamang tuig gitukod sab ang kampanaryo kon bell tower tapad sa simbahan nga 19 metros sa gitason. Urasan nga hinimo gikan sa Paris nga gibutang mismo sa kampanilya ug ang dagkong kampana nga gipangbitay sa upat ka kilid sa tore. 80% sa mga residente sa lungsod mga Romano Katoliko. Nahimong usa sa mga tourist attractions sa lungsod ang St. John the Baptist Church. Ang Jimenez mapasigarbuhon sa nga nahimutang niya ang gitawag nga usa ka National Cultural Treasure, the Parish Church of St. John the Baptist, which is surrounded by so many historical ancestral houses. And Jimenez not only boasts for cultural heritage, but it also boasts for its ecotourism. Doon na tayo gitawag og hunasan, doon na tayo series of waterfalls in our mountains, and also the indigenous Subanen tribes of Sinurog. Sumala kang Ruel Abilidas, ang Municipal Tourism Officer sa Jimenez, sagad agsangon sa mga tawo hilabi na sa mga Katoliko ang naisgutang simbahan, mapalokal man o international nga mga turista nga gitawag og panaw-duaw. Gikalipay sa lokal nga gobyerno sa Jimenez nga milagsik na ugbalik ang sektor sa turismo human ang pandemya. Matud sa Municipal Tourism Office, mas nidaghan pa ang mga dumuduong sa lugar tungod sa gipakitang suporta sa provincial government aron mapalambo ang sektor sa turismo sa probinsya. Nagmugna usab og ordinansa ang provincial ug lokal nga gobyerno aron masigurong mapreserba ug makonserba ang mga karaang mga istruktura. Ang national, provincial ug ang lokal nga kapangamahanan sa Jimenez nagtinabangay gyud para mapreserbar ang maong istruktura. Gani, it is already protected by the Republic Act 10066, which is the conservation and preservation law of the national structures or monuments and sites. Last 2015, no, we had this heritage law. We have these ordinances formulated by the Sangguniang Bayan of Jimenez. I was still the executive during the time, so it was passed as an ordinance about the heritage law of Jimenez, Misamis Occidental. Some people were also oriented na develop with the, because one of the provision of the heritage law is you cannot build a building higher than our heritage church. That's one of the mo na ilang na concern po. And then when renovating or
making some repairs of the heritage houses. They have to report it yet, then ask some advice what to do with the structure. Gawa sa century-old Spanish Catholic Church, gipasigarbo usab sa Jimenez ang mga ancestral houses nga nagpabiling lig-on bisan ng labay na ang mga panahon. Garbo sa misamis nun nga dunay cultural heritage ang probinsya nga pwedeng ikapasigarbo dili lang sa Mindanao apan sa tibuok kalibutan. Busa gipaningkamutan sa probinsya ug lokal nga gobyerno nga maprotektahan, mapreserba ug makonserba ang cultural heritage sa Misamis Occidental hangtod sa mosunod nga mga henerasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.